kung makadungog mo sa brand nga Goodyear. Unsa may mosulod sa inyong hunahuna? Sigurado ko, ligid jud dayon, di ba? Pero kabalo naman jud tinali mo nga karon, naa na sila'y Goodyear engine oil para sa inyong mga sakyanan og motor. Ug ang pangutana anaa pa ba kahan ni karon sa merkado, ang ilang produktong ligid, luyo sa kadaghan na karong nang gawas nga mga bagong brand. Kumusta mga kabisdak laing video na usab nga ato ang pagalantawon karon, atong susihon ang kasaysayan sa Goodyear. Pero una ta magsugod mamalihog unta ko sa pagpindot sa subscribe button of sa bell icon, aron ma-notify ti ka kung naa ko'y video nga i-upload, ug ayaw usab kalimot sa pag-like ug pag-share ni ini nga video. Let's go! Daghang humihong sa una, nga si Charles Goodyear ang founder of tag-iya sa kumpanyang Goodyear. Pero sa tinuod lang mga kabisdak, wala gani diya ini siya nakaila o nakahibalo man lang nga naay Goodyear Tire and Rubber Company. Abi ninyo mga kabisdak si Charles Goodyear, siya ang nakaimbento o nakadiskubre sa vulcanization process ni adtong tuig 1839. Ang proseso sa maong imbensyon ni Charles Goodyear, isagol ang sulfur og ang guma, gamit ang kainit aron mugahi ang guma, og dilipud kini matunaw. Sa laktod nga pagkastorya, mauni ang hinungdan, kung anong naatay ligid karon sa ato ang mga sakyanan. Ayos kaayo no mga kabisdak. Siguro makapangutana mo, kung nakwartahan ba si Charles Goodyear sa iyahang imbensyon. Apan mao kini ang makasubo nga kamatuoran, namatay si Charles Goodyear niadtong tuig 1860, nga usa gihapon kakabus og naputos pagyud kini sa daghang utang, nga nagkantidad sa kinatibokan og $200,000. Kaluoy no, wala majud siya nakatilaw sa bilyon-bilyong kita sa kumpanya kaniadto og hangtod karon. Niadtong 1898, usa ka negosyante nga ginanlag Frank C. Berling ang nagtukod og pabrika sa ligid didto sa Akron, Ohio, sa Amerika. Ginanlan kini niya og Goodyear isip pagpasidungog ni Charles Goodyear. Mao diay nga wala jud nakatilaw o nakakwarta si Charles Goodyear sa iyang imbensyon, kay ulahin naman diay natukod ang kumpanya sa Goodyear o Goodyear Tire and Rubber Company. Grabe no, ang pangutana, nganong wala man siya tabangi, o gisuportahan sa ilang gobyerno atong panahona, na dakuman kaayo ug ikatabang ang iyang imbensyon sa tibok kalibotan hangtod karon. Kamu mga kabisdak unsa imong reaksyon niini? Comment down below na lang. Sa pagsugod sa kumpanyang Goodyear sa una, dili mga ligid sa auto ilang gipanghimo. Ang ilang unang mga produkto mao ang poker chips, sapin sa kabayo o horseshoe pads, og ligid pa sa bisikleta. Apan tungod sa ilang kadisiplinado sa kalidad, ang kumpanyang Ford ang unang nakigkontrata nila, ug sila nay supplier sa ilang mga ligid sa ilang mga produktong sakyanan ni adtong tuig 1908. Diin ang sikat niya Ford Model T ang unang mass-produced niya auto sa kalibutan, og Goodyear brand na ang ilang gigamit niya mga ligid niini. Og mas nisamot pa jud ang ilang kasikat, kayang Goodyear lamang ang napilian sa NASA, nga mao ang mogama og ligid sa ilang Apollo 410 spaceship niadtong tuig 1971 para sa ilang Apollo 410 mission. Ang ligid sa ilang lunar rover nga nitungtong ug nidagan sa mismong ibabaw sa buwan, gigama sa Goodyear, makabilib jud, sila na jud ang matawag na tong hari sa karsada, apil pa ang kawanangan. Sa pagkakaron, ang Goodyear ang ikaupat nga pinakadakong tire company manufacturer sa tibuok kalibutan. Apan dili ikalimod niya niagi kini sila sa grabeng krisis sa ekonomiya ug dako nga utang. Aron masalbar ang kumpanya, nag-appoint sila og bag-ong CEO og presidente nga maoy modala sa kumpanya, og diri na nisulod si Mark Stewart,
nga kanhi executive sa kumpanyang Amazon nga usa ka online e-business company, ug ang Stellantis nga mao'y naghimo sa mahalon nga car brand, nga mao ang Jeep ug Chrysler, ug siya ang nagdala sa dakong kausaban sa kumpanya. Gi-execute kini ni Mark Stewart ug iya kining gitawag og Goodyear Forward Plan. Ubos ni ining planoha, gibaligya sa Goodyear ang ilang pipila ka mga negosyo. Sama sa sikat niya Dunlop tire brand, ug ang ilang chemical business, sa kantidad niya $600 million, aron lang ibayad sa ilang mga utang. Kini nagpakita nga ang Goodyear karon agresibo kaayo nga mag-restructure aron makabangon ug mo-focus lang sa ilang pinaka-premium ug dekalidad nga mga produkto. Tungod sa sobra 125 na katuig, ang pagsalig sa mga motorista sa brand sa Goodyear, nakahukom sila nga dili lang ligid ang ilang atubangon, kundili ang kasing-kasing mismo sa sakyanan, ang makina. Niadtong Nobyembre 2020, opisyal na nga gi-launch ang Goodyear Lubricants diri sa Southeast Asia ug India. Abi ninyo mga kabisdak, wala sila nagtukod og mga planta para sa ilang oil lubricant, kundili nakigkontrata lamang sila pinaagi sa usa ka brand licensing agreement sa kumpanyang Assurance International Limited. Ang maong kumpanya gidumala kini sa ilang CEO nga si Mukesh Sharma, mao ang nagdumala sa ilang mga produktong lubricant nga gigamit og makita nato karon sa merkado ug labi na sa mga online shop. Gidevelop nila kini gamit ang advanced additive technologies aron makapasar sa pinakataas nga standard sama sa API ug ILS a CGF7 specifications. Ug naapud sila'y mga variants sama sa Goodyear Performance Max ug Crosser para sa mga motor, gikan sa mineral oil para sa mga heavy-duty nga trabaho, hangtod sa fully synthetic oil para sa maximum protection batok sa friction ug kainit sa makina. So ang mga Goodyear engine oil product nga makita nato karon ginamadi ni sa nasud sa India. Ayos pud na ilan na pud ning India karon sa ilang produkto sa motor labi na ang ilang mga tri-wheel vehicle. Kamu mga kabisdak unsa may inyong ikasulti niini? Comment down below na lang palihog. Kamu mga kabisdak, nakasulay na ba mo og gamit aning Goodyear tire og labi na sa ilang mga engine oil sa inyong kotse og motorsiklo? I-share ka na ang inyong mga feedback sa ato ang comment section. Og ride safe jud kanunay, kita-kit sa sunod nga video. Salamat.